makasala nato sa pag-commit or paghimo o sala. Gawas ni ana punish na to. Okay? Siya na ang grabe mo punish. Pero, sa dihang makasala ka, di-high-tech to din yung kuhan, di-high-tech to din yung manami. Nya, taas na kay tagarbo, tumaw ng sala, taas kay tagarbo. Ang resulta na makasala ta, mahadlok na ta o mauwaw ta. Okay? Mauwaw ta mo, kung saan naman? Mauwaw na ta mo, dadada. Mauwaw na ta, umaw ni makapaggang na tuwino sa pag hinulsol. So, kung maguna ang sala, mo ni makapaggang sa tinuod nga kahadlok. Kinahanglan maguna ang kahadlok para mo ni makapaggang sa sala. Okay? Kanya, kung hinulsol ta, kailangan tamo talikod na sa sala. No? Magpalayo na sa pagpakasala. Nga naman, maglayo mata sa pagpakasala. Ano man tayo maghinulsol man ta? Pag hinusol, unrepentance. Kaya ito no, malayo na sa Ginoo. Okay? Malayo na sa Ginoo. Kung sanihang malayo na sa Ginoo, wala na ito ang Ginoo. Pag layo na sa Ginoo, wala na ito ang Ginoo. Wala na diha ang mo protect na to, mo tabang na to, o muhatag sa atong pangkinahang lanon. So, kung sa may dapat buhaton, maghinusol. Kaya kung dili, ang resulta, birahon ka ni Satanas. Na siya'y kupot sa imong kinabuhi. Kaya naman siya'y kupot sa imong kinabuhi. Pwede na kanyang kawatan sa kalipay, kawatan sa kalinaw, patsyon ka, hinanay patay, ang imong gugma sa Ginoo, kung labaw sa tanan, maguba jud ka. Huwag padulungan, guba, kaayo ang tao na walay Diyos. O ang pinaka-grabe, ang worst is, ikaw, muadto sa impyerno. Walay nitukmod ni mo. Dili si Satanas nitukmod ni mo. Ikaw ang nipili na muambak sa impyerno sa dihang dita mahadlok sa Dios ug dita makakat-on og paghinulsol. So mao na ang salida ni Justin kanato karong kapuntagon. Amen. Amen. Pagampo sa una kita, nang itong amahan, among pataas kanimo, ang among pagtuon, unsa ni kahadlok diha kanimo. Nganong kinahanglan ni mahadlok kanimo? Unsay among buhaton aron Ginoong Dios dili ni mapalayo kanimo gibaw sa tanan nga kini nga kahadlok mao tay matibo namo nga dili kami magpakasala. Lord, ikaw lang ang makapasabot. Ikaw lang ang makapasulod din silang kasing-kasing gunana. Ikaw lang ang makatudlo kanila sa dihang mo abot ang pagsulay silang kinabuhi. Kung asa ilang kahadlukan. Ikaw ba o Ginoo o ang pagbuhat ba sa insakto? Amahan, amahan, tabangin taon na matapos sa kanamo. Kay nabi sa kalibutan na mapakyas mi, makasala mi from time to time. Nasayad kami nga ang imong pagtudlo ka na mo, aron kami makahibalo, usaw na mo pagbarong kung kami nalukapa. Usaw na mo Ginoo sa imong buhaton sa dihang kami makasala. Ayaw kami ipalayo kanimo
tabangi kami amahan. O pinagi sa imong Espiritu Santo kami, O Lord, among ipangayo diha ni Kristo Jesus. Amen o Amen. So akong itudlo ni ang kahadlok sa Ginoo, kay mao ni ang usa ka bahin sa paghigugma sa Dios. Di ba ang Ginoo, ang mando sa Ginoo is love me, di ba ang Ginoo? Kinahigugmaon siya sa tibuok, kasing-kasing, unang-una, busog, o kalag. So kung may gugma ka sa Ginoo, ang the other side ana is mahadlok ka sa Ginoo. Kay gingon ni Kenneth last Sunday nga ang gugma usa ka desisyon. O ang matag desisyon himuon nato sa matag adlaw kung mahigugma bata o mahadlok bata sa Ginoo o dili. In fact, matag minuto kinahanglan ta mahadlok sa Ginoo para ang atong pagsubay diya sa Ginoo insakto. Sa mara ko na mulambang ka na sa kulon, di ba? Mahadlok ka mo tanaw jud kag nabay pulis nga mo sana pwede ba ni malabaw diri o dili. Bagkuan ka maguna-una ka, una ka may mong desisyon. Kay nahadlok ka nga dakpon ka nga human pabayron ka jud ka. Okay, so maon sad na diha sa Ginoo. Dakpon ta sa Ginoo pabayron ka jud sa atong mga sala. So sa dihang naatay saktong relasyon sa Ginoo, doon na sa tay saktong relasyon sa matag usa. Nakita sa nako kinahanglan ta mag-istorya may tungod sa kadlok sa Dios kay daghang mga relasyon ang nangaguba tungod sa sala. Amen? Di man dyan na magkauyon kung dunay sala. Ang unang nga relasyon nga maguba mo man yun na ang atong relasyon sa Ginoo. Unya, ikaduha lang na sa tao nga diin ka nakasala. Pero di na mao ang katapusan sa kalibutan. Dili na mao ang katapusan nimo. Pwede kang ma-restore, pwede kang mahibalik diha sa Ginoo o sa tao diin ka nakasala kung maghinulsol gayud kita. Now, ano man kinahanglan jud ta madlok sa Ginoo? Importante kaayo nga makailata kinsa kining atong kahadlukan. O unsa man nga klase nga kadlok kinahanglan sakto nga klase nga kahadlok o kinahanglan klaro o kinsa yun object sa imong padulngan o imong gitanaw nga imong kahadlukan. Kay kung nasayod ka kinsa imong kahadlukan, then matag usa ka nato mo himo gayud o pamaagi nga dili ta makasala ka niya. Ug sa dihang nakasala sa taniya kay nahadlok ta niya o nasayod ta unsa may tamo nato sa dihang makasala ta usay buhato nato maghimusod. Balik-balik yun na akong ingon sa kinsa mga katawhan nga wabot sa akong balay o sa kinsa mga katawhan nga ako ma-disciple. Mingon jud ko. Una, ayaw ibaligya o ayaw ibaligbag. Ayaw himo ang gamay kaayo ang pagsalig nga gihatag sa tao diha kanimo. Kasi dihang isalig ang tao kanimo, may mo relasyon. Di ba? Kaya di man na pwedeng love nimo ang tao nga wa kay pagsalig niya. Or mingon ko nga love ti kanya di ko mosalig nimo. Kinahanglan na adyo na ang pagsalig. Kaysa diyan wala na ang pagsalig nga gipulihan og sala, maguba gyud na siya. Now, usa sa kabubutang mingon jud ko is sa dihang makasala ta kay makasala man gyud ta. Musipyan man gyud ta, correct? Ako yung permi pa yung dong is, so wala pa ka nasakti, kanta na lang daan. So wala pa ka nahibaw sa imong sala, sulti na lang daan. Kaysa diha manggod nga nakasala na ta, nga wala ka mong sulti, mas dako naman ang punishment, mas dako na ang bayad sa sala. Pero sa dihang nakasala ka niya, musulti ka, nga nakasala ka, mas minus ang bayad sa sala. O gani ang grasya. So na grasya? Huwag mo haguin, ihatag sa imo. Unsa man, mo na itabo. Mo inusol gani ka, grasyahan ka sa Ginoo. Kaya nga no, imbis ka bunalan, imbis ka i-punish, nga lang, sige, ayan na lang na. Ayan na lang na buhata. Okay? So, nag-wonder lang ko kung
Doon na ba'y matag-usa na to din mga relasyon nga nagbuba tungod kay nakahimo tao sala. Basi nakaamgo ka nga, sayop pa na ko sayop kita akong ibuhat, di dito mao. Sayop akong desisyon nga nakapasakit ko, nakapaguba ko sa iyang kasing-kasing. Bisan pag-ingunta nga, wa man ako tuyo pero nakakita ko nga, dili gyud mao ang akong gibuhat. Nya karon atay kas punto, ako kibaw sa akong buhaton. Okay? Wala ka kibaw. Hadlok ka, mungutana sa tao, nasakitan ka sa akong gibuhat. Nauwaw ka nga mangutana. Ug labaw sa tanan mauwaw ka nga maingon, pasaylo ako sa tanan akong mga sala. Tungod kay mas dako ang imong kahadlok sa pagsulti, mas dako ang imong kauwaw sa pagpaubos kaysa pag-ingon pasaylo ako. Kaya kita tanya na, nabalik-balikon dyan ako maigsunan. Kung nahadlok ko sa Ginoo, kani ang makababag na ko, kani ang hadlok, makababag na ko sa pagbuhat o sala. Pero mo ni katawon sa tao. Sa diha na kayo mo na siya sala. Nya ang iyang kahadlok para sa iyang pagalingon, iyang kahadlok para sa punishment, no? Ang iyang kahadlok sa kauwaw, nga maabot niya, mauna hinuoy, makapakgang niya sa nakapakgang niya sa pagduol umingon pasaylo ako. Kita mo? Unsay nadri? Ang sala, unsay kahadlok niya para sa iyang pagalingon. Unsay kauwaw para sa iyang pagalingon. See? Pagkita ta sa dihang nata sa sala, ang kaugalingon, mas mudako, mas mahimong Diyos, mas mahimong gamhanan, nga dili na hinunta, makapa-ubos, umingon, mukha mga murag ito'y pasaylo ako. Dapat mag-una yun, o dako yun kaayo, ang kahadlok na to sa Diyos, para mo na yung babag na to sa paghimo gayud o sala. Ang problema ko na to, magisunan, is watay kahadlok sa Diyos. Watay gugma sa Dios. Mauna nga dali na kay nato tuyok-tuyokon o bisitahon ang pagpakasala. Kung sa dihang nakasala ta, hala mao na hinuuntang mangayo o pasaylo, lingla sa na sayawa. Mutuugay mo sa lingla sayawa, awa na gud. So na kay kasbulsa, so na kay kakulbuton. Okay? Mao na nga, moingon dyan ko mudasig dyan ko, sa dihang makasala ta, kalimti imong kagalingon, ayaw na lang, una-una kung sa'y kauwaw nga ako madawat nini, kauna sa tanan, ano wata na uwaw, mabuhat na nga sala? Correct? Ay nalang na, grabe ang punishment na ko na, dapat lang, mudawat ka sa punishment nga naman, kaya na ka, sala ka. Pero, mubuhat kang kay ang pagpangay pasaylo is nibarog ka. Okay? Buwangin ka nibarog. Ni kamang jud ka, padaw sa Ginoo. Kamang ka sa Ginoo. Kung nangayo ka, pasaylo. Pagpaubos. Nang padayon ka nini magsunan. Masama ni pagkibaw nga ang kahadlok o ang kauwaw, gikan sa Ginoo, gikan ni Satanas. Dunay duha ka butang nga imong pangutanon, imong kagalingon sa dihang makasalata. Una, pangutanay mong kagalingon. Ganahan ko nga may balik diha sa Ginoo o dili. Pangutanay mong kagalingon. Kaduha, ganasad ko nga mahibalik ang among maayong relasyon din tawana o dili. Kay mga igsunan, sa diyang niingon ka nga, yes, ganahan ko mabalik ang akong relasyon sa Ginoo. Yes, ganahan ko mabalik akong relasyon diha sa Ginoo. Then, musuggest jud ko nimo nga maghinusul ka. Kay nga naman, ablihan niya sa Acts 7:30. Maghinusul kita kay ang Biblia, ang pulong sa Dios, nag-ingon gayon kanato sa buhat 17. Buhat ay 17:30. Nagsulti ang pulong sa Dios nga sa dihang makasalata, kung sa buhaton na to, diha dayon. Something diha immediate dayon, kanang correctionan dayon nimo, usbon dayon nimo ang imong gibuhat nga sala pinagi sa pag unsa man
hinulsol. Ayaw paghimo may buhat diha mawa ka maghinulsol. Mao mo ni problema sa kadaghanan kay mo try man ta og buhat og maayo para tabunan ang atong sala. Unya masugot kag sa di klaro man nga nakahimo kag sala. Okay? Example. Butan na ako manglimpyo din eh. Okay? Ako malimpyo din eh. Unya, kaning instrumento din ng guba. Okay? Buta, kaning instrumento, drum ni Kenneth, guba. Mas kinabsan naman hindi naman yung magamit. Pero, guwapo kay limpyo yung kay bisag gamay, bisag kasusuni mo, pumuta, basta mo ikaw, wow, bukuha ko, kuyawa ko, nagsag limpyo, ani? Okay? Pabiliod yung kay ko ba, wow, yung kay. Pag-abuti na, naguba. Mabayaran ako ang akong giguba. Pinagis akong pagpakitang gilas ng limit kay perting limpyo ka ang kaning lugar. Dili. Kaya masugot mo sa di, klaro kayo na nakasako. Wa pa ngayon ang ngilingig kaya akong paglimpyo din. Hey, limpyo lang ko di kay. Ngilingig, okay, pwede sana. Pero kinahanglan, moingon dyan ko. Hala, Kuya Ken. Sorry, dyan kay Kuya Ken. Wajud na ko tuyo Pag-ana na ko Kuya Ken. Ba, nang hagbong kita ng tanan. May nagagising na nabuslot. Paglimpyo na ko Kuya Ken. Gadanghag dyan ko. Sorry, dyan kayo. Kasi akong buhaton para ako ni mabawi. Galimpyo mo ko diri niya. Nagkatakantak po. Pag-ana na, bang! Naigo. Ngayon, tumbang na ito. Naguba. Mga dapat buhaton. Dili kay tabon-tabunan, mayroon ta yan ko pala kini, limpyo ka. Ambot, pabuana ko limpyo na nga. Limpyo naman ko dire, wa man ko ang hilabot diha. Mangulipas pag yuta, cover pag yuta sa atong sayop. Kasi pa may lain mo limpyo, ambot lang, kasi may lain iso diha, pang, pastilan. So lain pa kung pagsudlo, iso din, hikin sa maka, snelfa. Kasi siya may magsudso dire, siya may dunayawi. Uwi ka ang iro, ala, takaw na kay kugdakan na kay pasangit, sige na ko, tapon. So, unsa man ko, sa usa ka sala, ibutangan na ko line, sala kay na masangil ko. Lain ka yung sala kay na makako, sa usa ka sala, dagahan, nakaayong sala. So, pila man na kabunan, dagahan na sa, kay wa may sala nga usara ka buo, mudagahan dyan na. Pero sa dihang nakasala ka, kutubra na sa usap, nakaguba ko. Usara, kaya nga naman, nang hinusol manayin ka, ni sulti manayin ka, ni awit manayin ka, ni kumpisal man dyan ka, yung masakit, kaya kinil, nagubara ko, di ka kadram. Kasi nga di sa nalahin sa nalahin, naging kailangan, no? So, hadlok dyan ka, kikinet, hadlok lagi ko, kaya, no, sa manin, sa may akong baton, ani. Okay? These are the things, example lang na makiksunan. Kaya ang diha-diha, ang immediate, ang paghimod dayon sa paghinusol, gimando sa Ginoo. Ang paghinusol, mando na sa Ginoo. Buhats 17:30, si Pablo din sa iyang pagwalay na yun siya rin wala na 30. Wala na isipa sa Diyos ang panahon sa inyong pagka-ignorante. Apan karon gisugo niya ang tanang tao sa pag-hinusol. Di na ta magpa-ignorante, ay wako kibaw, ana, ay wako kasabot, ana. Di na pwede. Labi na kung nakaila na ta sa Ginoo. Hinumdumi ni mga katawhan, kitang tanan makasasala. Amen? Musala pa ba ta? Masala pa ta? Yes, masipiyat pa ta? Masipiyat, gihap mong tawin. Labi na kung wak dita magsigig ambo, dita magsigig basa, dita magsigig buhat sa unsay matarong, sige kita kasipiyat, anak. Pero mo ni, ang akong istorya ani sa mga nagsubay dito sa Ginoo nyo, say masipiyat lang dito. Okay? Mana akong i-address. Pero katong sige tagpakasala, o patas Ginoo, anak. Kailangan ta mag-inusuro maayo, anak. Okay? So, kay makasala pa man ta, ang good news is, kaya may usan na itong wala makasala, correct? Pero kitang nadinhin, nasayo ka nga gipasaylo na ta sa Ginoo. Kita ang pinasaylo nga makasala.
sasala. We are the forgiven sinners. Nga naman, di pa sa iyo man ta, kay naghinulsong ta sa atong sala. O mituman ta ni Jesus Christ na siya lang ang makabayad sa tanantang mga sala. Siya lang ang nagpaula siyang dugo para mahugasan ta sa tanan natong mga kasalanan. O siya lang sa ang makahatag na to, kinabuhing walay katapusan. Mo na nga si Jesus Christ sa Luke 5:31. Arita sa Lucas. Lucas 5. Sa dihang gi-accuse siya, daghan kay pasumangil o daghan sa gisulti bati against niya. Ningon si Jesus Christ ay nagipundok man siya sa mga makasasala. Si Jesus mitubag kanila, ang mga tao nga walay sakit, Lucas 5:31, ang mga tao nga walay sakit, wala makinahanglag doktor, kundi ang mga masakiton lamang. Wala ako manhi aron sa pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga makasasala aron maghinuso sila. Kasi ipanawag ni Jesus Christ, kita makasasala. So sa dihang makasala ka, dili na katapusan sa kalibutan. Kaya ang Ginoo is a God of many chances. Muhatag siya kadaghan nga kahiga yunan aron ta mukat-on sa atong pamaagi. So as believers, magtotoo man ta kinahanglan atong tugutan ang balang espiritu nga kanunay, tanang paminawa, kanunay, dili kay imong pundukon ang tanang hugaw sa imong kasing-kasing una pagka maghinusol, dili. Kanunay ta maghinusol sa atong mga sala, magpalimpyo ta kanunay sa atong kasing-kasing pinaagi sa paghinusol. Now, dunay 5 kabutang nga imong buhaton kung maghinusol ka. Una, ilha ang imong sala. Ilhon. Sa wala ka nga nakasala ko, ay, di man na ako. Huwag mo na ako tuyua. Nanimigin mo ako tuyua. Niyangkon ka, pero 50% na nakasala ka. Nanimigin mo dyan ka, buwan ako tuyua. Okay? Ito yun mo buwan, nakasala ka. Mingon na lang dyan ka, pasaylo ako, na nakasako na ini. Ayaw na pasumangin. Huwag na ako tuyua. May ko pasaylo ha, rin manggod. Di sana siya, tinuray na pa, hinusol. Mamasangil pa ka. Ang yawa, manggod, di laposan ang dili pag yun na madawat. Ang Ginoo manggod wa mo tabang di sa Diyo kakapasangin sa Ginoo. Ang kuna na lang dayon, nakasala ko, pasaylo ako. Mara yun. Ilha imong sala. So ngayon ka, unsa man imong sala? Mao ni. Ako jud to gikuling-kuling ang gitar nga wa ka diri. Nya man hagbong. Ako jud to gikuha ang kwarta nga dili ako, nga kibaw ko nga imo yun to. Kung nawagtang, ako to ang nagkuha. Admit, di lang kayo pasaylo ako sa unsa man. General kaya na di pwede. Ngayon dyan ka pasaylo ako, kaya akong gikuha imong kwarta. Pasaylo ako, kaya ako kang gilibak. Pasaylo ako, kaya ako kang gidaot. Pasaylo ako, kaya naghimo ka rin butanga against mo. Admission. Then, confession. Ilahon mo, admission, confession is ikumpisal nimo. Una sa tanan, ikupisal na ito sa Ginoo. Lord, nagkasala dyan ko, patok sa akong isuon. Naglabot, dyan kayo niya, sa akong galabot, ako dyan, nabuhat dyan kong daotan. Ako siyang gidaot nito sa iyang mga classmate. Ako siyang gibuy-buy sa iyang mga, sa akong ipangbuhat nito niya. Akong gisikisi iyang sinina, nagalabot kayo ko. Okay? Admit. I-confess diya sa Ginoo. O ikumpisal sana ngadto sa tao. Managit lang kami nun, pasaylo ako. Kaya kanang pasaylo at daghan kayo imong buhaton anak. Ikatulo, mga ikapasaylo. So, niangkon ko, admit, niangkon ko, nakasala ko nimo, mauni akong gibuhat. So, imong gisulti. Kung ikatulo, mga ko nimo o pasaylo. Uy, di pa nang kapasayloon. Di mo na nimo obligasyon ang paghatag pasaylo. Please. Pag una ba, bato ko dito, di pa nang kutag dun, bato ko dito, kasapaan pinong ko, bato ko, pakawawa pinong ko, yalabas ka, di ko pasaylo. Ayaw na lang una-una, anak. Dili man na imong obligasyon, dili na imong aksyon. Ang ginagsagot ha? Kaya ang akong aksyon, kaya ako nakasala, kinalan ko mo, doon,
tao ng kawaw hadlok. Mo kumpisal o mangayog pasaylo. Wala kong buhaton. Kung unsa iyang buhaton, siya ni bala, anak. Siya may malubag sa Ginoo ni anak. Okay? May ka, uy, iya pa na ko ipapriso, uyan ako, no? Walay tao na pangayan yung pasaylo, hindi mo humo. Sa mga nakadungog din akong papa para na ko ang pinakagahi kayo nga tao pahinakon. O pinakakuyawan jud ka mo duol. Kaya di maminaw o rason. Masayod kay kaduol ni mo, wingid juga bang ikaw juga. Ako siya, athlete siya, praktisado siya. So, kuyawan juga. Pero sa dihang na ngay ko pasaylo sa akong papa, then born again ko, paniga-realize ko sa bahis ko nga anak. Para na ko ang taong imposibleng muhilak. Dito ang luha. Di lang kutob sa to sa luha. Nakarealize siya, makasasala sa siya. Ako sa dili ko maayo nga mahan, ako sa dili ko maayo nga bana, pasaylo ako ninyo. Hala, di jud ka makadungog ng papa sa una. Kaya para niya, kamong tanan, sige na magsala, sige magbuhat, ani, ana, rin na siya, dita niya, rin na siya, that moment, papahay na pasaylo, nahagsak. Ang tanan nga iyang gibutang kasi katubangan, naguba, ang tanang wall was broken down. Manamay mo ko, ang papahay pasaylo, grabe kagamahanan na. Mo na nga, kung ikaw gigamahan ka sa kauwaw o kahadlok, mingon jud ko, nagpa-kupot ka sa yawa. Pero sa dihang mo decide ka, pahala na kung sa'yo mabot na ko, mangay ko pasaylo. Ikaw, nagpagahong ka sa Espiritu Santo. O mahibalik ka diha sa Ginoo. Now, ikaw na ani, is sa dihang ni-admit ka, ni-confess ka, nangay ka pasaylo, dapat, di na ka mo, balik o salaan ng salaa. Okay? So, kung mo ang sala, nang ay kong pasaylo nimo, mingon ko nimo, di na dyan ko mabalik aning salaan mo. Talikod na ko ni nga sala, o maglakaw na ko towards God. Mo want to turn away from sin and walk towards God. So, doon ay change. Doon ay kausaban sa imo gayong panghuna-huna o sa imong pagbati. Kung libaw sa tanan sa dihang mga ikagpasaylo, kung sa may tanaw mo sa imong kagalingon, taas na, ubos na. Ubos na. Kaya ang tao sa nga tinuray ng ikpasaylo, tanaw ha, ang tinuray ng mga ikpasaylo, magpadayon na yun ang magpa-ubos. Di na yun ang mga kita ka sa ipag-picture ni Kuhan rin, arugante kayo. Magpa-ubos na yun na. Ug siya na ang muuna o buhat, muuna o buhat sa matarong. Dili kay siya pa ang maghuwat na, siya pa nagsala, siya pa ganahan unahon, no? Unsa? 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 Di ba mo na itong gusto, no? Kita unahon tag doon, kita pa nakasala, kita pa unahon tag doon. Yung may tag, nawa lagi? Nawa, takto lagi din ko. Niya. Ikaw ang nakasala, ikaw mo paubos, ikaw ang unaog. Panagad, kay imong ipakita, nagpaubos ko. Kundi man siguro na ito mabuhat kung wakta mga o pasaylo. So, memorize sa ni 1 John 1:9. Kung ato ikumpisa lang ato mga sala, kung saan Ginoo, matinud-anon siya nga matarong o matinumanon sa iyang saad mo pasaylo gayon sa tanan nato mga sala. Memorize ni palito. 1 John 1:9. Kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong o matinumanon sa iyang saad mo pasaylo gayon sa tanan natong mga sala. Akong baron sa English siya, if we confess our sins, kung ato ikumpisal atong mga sala, He is faithful and just. So, ako ihubad sa English kay mas nilot. Matinud-anon siya
ug matarong siya. Ug iyang pasayloon ta sa atong mga sala ug limpyuhan sa tanan natong mga kasaypanan. Mo ni nagadilot diri ng kuwangan mo sa Bisaya na mga translation. Matundanon siya, matinumanon siya, matarong siya. Sayang sa pasaylo kayo sa tanan tang mga sala. Di lang mo pasaylo siya, limpyuhan ta sa atong pagka-dili tarong. Diho, sa imong dili tarong nga gibuhat kay remember ang usa ka sala daghan kay nang nagbuhay-buhay nga sala. Tira ka ng usa ka sala may pasaylo sa Ginoo. Tanan dinha tangtang na sa Ginoo. Mo na sa diyang mga ikagpasaylo, nagsugod na sad ka diha sa Ginoo. Lakaw ta, takilpo ka, libarog ka, sugod na sad ka sa Ginoo. Takilpo ka, barog ka. Kaya mo naging sa Biblia, a righteous man may fall 7 times, but 7 times also mubarog siya. Ang matarong nga tao, kapito man siya nadagma, pero kapito sab siya mo barog o mulakaw gayod uban sa Ginoo. Problema na ito magigpeksonan God lagi. Ang kahadlok na sayop. No? Di ko lang taga naman, niyaka na lang tadi sa sala. Inya ang kauwaw sa atong gihimo nga sala. Diyan na lang yuta ni pundo, diyan na lang yuta ni lingko, diyan na lang yuta ni swimming. Unya, at the same time, luoy kay ko. Lagi sa may naghimo sa itong kagiling luoy. Ako ra, kaya mo ko lang ipasaylo. Ganahan kag insakto nga kaluoy, ganahan kag tagaan yung sakto nga kaluoy. Pag hinusod. Ang kuna imong sila, ikupisal, pangay pasaylo, o pakitaa ang Ginoo ug ang tawo nga imong gisad-an nga nag-usab na jud ka sa imong binuhatan. Sa di na mo buhaton. Kaya man na makapasaylo, human-human, tataod kalimot sa buhat sad ka. Dili na. Kaya ani mga igsunan, tinuray magud nga pagpangay pasaylo is nasakitan ka una sa tanan sa imong gibuhat. Nasakitan ka ka nga ngano nakabuhat ko ana batok sa Dios o batok ni rektor. Nga maghimo na jud ka nga di na jud ko makabuhat pagbati bisan pa si rektor mo buhat o bati nako. Mao nang tinud nga paghinusol. Kasabot mo? Di kay ko pasaylo, niya man nilagapon kay siya. Dan samot ko kasuko niya, samot ko kalugot niya, damon si ko kasala, tinatinod na paghinuson. Kaya tinod paghinuson, bisag patsyon pa ka ng tawhana, musugot ka, kaya nakakita ka, milad ang akong gibuhat batok sa Diyos, o batok sa akong isig katao. Hindi ko ang mayang pasaylo. Manang grabe ang usab. Mapita na ang bunga sa paghinusol. Gikinahanglan. Sa'yo na pa yung pangay pasaylo. Pero ang imong lakaw para puray ba nga naghinusol ka, kinahanglan makitaan. O di lang sa pila lang kaadlaw, pila ka semana, pila ka buwan, o dili hangtod sa imong kamatayan. Makitaan ang imong nausab nga kinabuhi. Now, aron ta mas makasabot kay intro raman to, lang intro ka to, di pa de, intro pa de ito. Gusto ko na ito. Intro pa na ito. Ako sa seremono. Para pagsabot, unsa ang kadlok sa Diyos, kinahanglan makailata, kinsa ang Ginoo. Kinahanglan mahadlok jutan niya kung makailata, kinsa siya. Kaya mga yun, kung watay proper, insakto, nga pag-ilakin sa siya, yano-yanoon ra na itong Ginoo eh. Yano-yanoon na itong sala. In fact, yano-yanoon ra na itong pagpakasala sa ubang mga tao, o yano-yanoon na itong paghimog sala, nga hilong kaayo, nga dot nga sala. Mabitaw ako ang person, ganadyo ko, confrontation. Kaya nagdako mo kung hindi ko ka, igo na ka pirme, panang na lang kagritso, usa kung sa, basta, bam. Wala, usa kung sa, pwede ko karason, di na pwede, bam. Mana ako ganan ko nga, una ko ni mo, bunalan ba, so tisa ko sa kung sala. Sala din ang ngadto ko sa akong iyaan, ngadto naman ko pirme, kaya ako dito ngadto ko pirme, may standby,
Kaya among balay, white tao, ikaw pa ibuga. Ikaw ba pinakagamay din na? Yan ka ng tawa din ha, di asa man juga. Di ato ko dito, kaya kung tiyan, naman dito ako nagang mga igagaw lang ako bunalan mo dyan ko. Sugad ako, kung nga galakot, kung nga nung bunalan ko nga, wak man kong gibuhan ka bati. Kanya natugo nga ito, naabdan kong itugo. So, kusad sila. Dito ko kagadwa-dwa, i-check ka raya, nangatug na sa mga igagaw, di apil na sad ka niya. Yung sa tingin mong tiyan, matug na ka din na, nitug sa ko, pagkapunta, gibunalan ko. These are things nga di ko kasabot mo ng I want confrontation because before ko muhukom sa usa ka tawo, sultihi ko nga gibuhat mo na. O man ang maglago sa ko nga dili mo sulti. Kaya ko di jud ko pugong. Bisag kinsa ka mo, magiging kanan ayaw jud mo pugong sa inyong mga anak kung para niya sakto iyang desisyon, sakto iyang buhaton, sabihin mo ka, dili ni maod, yung magsupog, buwan siya, o sige, basta giwaray nga natin ka ha, yayay na, ikaw man, yayay ka ni, pakinuso lang, balik dire, okay? Ana, nasabot lang ta. Kaya nga naman, para risket, mo kasing-kasing. Kaya siya sa mismo sayo niya pagbarok o pagbalik, kaya nga naman, balik, giwaray nga na rabaday ko, ang sakto yun ako mamang papa, kanya, wajud ko nagpa, sulti. Ya kay sakto man din sila, ngayon matasad sila, mabalik lang ya dire, mabalik sa niya. Pero, sa usa ka kondisyon, ayaw na pagbuhat sa imong gusto. Ana man ang Ginoo. Kailangan mo siya mubalik ta, every time masala ta, balik ta, pero medyo Ginoo, ayaw na pagtuman sa imong gusto kay ang sala manggod mao ang pagtuman sa atong gusto. Ang atong gusto, dili yun na maayo. Hiwik kayo na, makadaot talaga na. Now, atong tanawon ang mga rason nga namang kinahanglan magyuta mahadlok sa Ginoo. Unsang klase nga kahadlok ta nga naa diha sa Ginoo. Number 1, Genesis 1:1. Kinsa man yun ang Ginoo? Okay? Genesis 1:1 nagsulti. Chapter 1, verse 1. Sa pagsugod sa Diyos sa pagbuhat sa kalibutan o sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan hawang ug walay hitsura. In the beginning, God created the heavens and the earth. So sa line translation, sa sinugdanan pagayod ang Diyos mo ay nagbuhat sa langit o sa yuta. So, sa gisulti din yun. Sa sinugdanan pag yun. Sa pinakasugod pag yun. Sa kalibutan. Kinsay nagbuhat? Sa langit o sa yuta? Ginoo. So, kung siya ang nagbuhat sa langit o sa yuta, o yun saan niya pagbuhat ang langit o yuta? Pulong lang. Sulti siya. Nay buwan. Nay tubig. Nay uwan. Nay mga tanong. Nay mga mananap. Sulti na siya. So, sa may pakita na ito nini, kung saan siyang klase nga Diyos? Binuhat sa tao? Dili ba yun? So, saan siya nga Diyos? Gamhanan sa tanan. Powerful kaayo siya, almighty, murana niya ang tanan. Kahibalo, kaalang, siya din ang pinaka. Diba, kita na yung mga bright na tao, labi na kong estudyante, mga bright ka ninyo, mga classmates, sa man mo, hangad kay mo niya, kay right, kaya siya, uy, grabe ka, kilaw lang niya ang mat niya. In English ba niya? Gangakay ka, pero di ta mangangas Ginoo. Di ta mo believe sa Ginoo. Di ta mahanglog sa Ginoo. Nga siya ang gamhanan sa tanan. Gawas niya na magsunan. Ang Ginoo, kaya siya man ang nagsugod sa tanan, wala'y naghimo niya. Kaya siya man ang nagsugod sa tanan. Kisa man naghimo niya? Wala. Ngayon, saan mo na niyong pagtuki? Saan niyong pagtuki? Saan mo na niyong pagprueba? Kung kisa'y naghimo sa Ginoo. Lisod. Pero sa ibuhat sa tao, naghimo yun sila ilang pagwali mo? Ginoo. Okay? So, what siya sinugdanan, what siya katapusan. Again, kung what siya sinugdanan, what siya katapusan, dili siya mamatay. What siya sa orasan. Di siya para sa tao, magkaroon na niya ay kauman matay. Okay? Wala siya kamatayon, subuhin siya hangtod sa kanturan, di ka manganghaan ng huwag kamatayon. Di ka kuyawan na ng huwag kamatayon. Kaya mo sa pagsupak mo niya, may mo na siya, di siya matay, kamatay mo po, di na lang kung supak. Di ba? Di na lang kung supak, kaya nga naman,
Wa siya kamatayon, so iyang gusto ako niyang kumanon. Kaya ni-promise na basad siya, ako musunod ko niya, ako sad walay kamatayon. Mabuhi ko yung niyahang to sa kahang turan. So kana lang mga butang nga igsuonan should cause us makahimo na to nga mo sunod sa Ginoo. Ug tungod kay siya nga nabuhat na to, mao ni asa ta maghatag og husay sa nagbubuhat na ko, sa magbubuhat na ko, sa akong creator, ngadto ko mohimong husay sa matag adlaw sa akong mga gipangbuhat, sa akong mga desisyon, sa akong mga gisulti, sa akong mga gipangbati, sa akong mga gipangunahuna, ngadto ko mohatag og husay niya. Maunang ayaw di pagunahuna nang imong gihunahuna nga ngilad, ang imong gisulti nga ngilad, ang imong gibuhat nga bati, walay nasayod. Nasayod na din. Nasayod siya. Wala pa nung buhat, kibaw na siya. Wapa kay kamataw, kibaw na siya kinsa ka. Mabitaw ang Ginoo, kibaw siya kinsa to, mga taong budol gayud kaniya, o mga taong dilig gayud budol niya, kaibaw na siya. Kaila na siya. So ikaw man ang taong nga niduol kaniya, dili tungod kay ganahan kaniya, dili kay tungod kay nakibaw na ang Ginoo, naa kay kinaiyahan nga ganahan niya. Nga naman, gibutan na niya. Siya ba'y pupili kasi ganahan niya. Okay? Dili man ikaw ang nagpili sa Ginoo, siya man ang nagpili nimo. So mo na nga, usanas mga butang may sunan nga nganghata ug mahadlok ta niining gamahanan ug buhi nga Dios. Now, Genesis 1:27. Kay siya man ang nagbuhat, di lang kay muhatag taghusay niya, siya ang dunay gahong, pindumiya, gahong over sa iyang gipangbuhat apil na tanyana. Kay Genesis 1:27, isulti din na, busa gibuhat sa Diyos ang tao, lalaki o babay. Madalay na, lalaki ra o babay. Wala din nga laki-laki o baybay. Wali na, laki o babay. Unsa iyang gibuhat? Sama sa iyang dagway. O gipanalaginan sila sa Diyos nga lingon, panganak ang dagahan ug lupa kalibutan sa inyong mga kaliwat ug dumalaa ang kalibutan, kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananak. Kisa kita ganong kagawasan nga magbuot? Kita ra. Apan magbuot tas over lang sa iyang ubang ipangbuhat, over sa isda. Kay natay ka makabuot ta sa isda, makabuot ta sa langgam, tanang ihalas nga mananak. Ka-imagine ka, wingon na unta ka sa una kung wala pa sala. Agila, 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 agila. Ipupo guguan ng nangka de agila. O pwede ba ko ako dimong isda nito sa baybayon palihog lang? Kaya magluto na ko. Ugwap sa luto-luto sa unang. Pwede ra kami nga sa agila. Bita, good ko, kaya matukugan na ng unahan pa sa, unahan pa sa may ka ng little bagyo ilang dinit. Teka po kayo tatka. Diba? Okay, thank you. So, mo na mga butang na. So, mulihan ko na ka, musulti ka, magbuot ta. Apan, ang kabubot o nagyatag sa Ginoo na to. Atong gibuhat na magbuot-buot ta sa atong gusto. Ang gusto sa Ginoo musubay ra niya. Gitagana nagkabubot-on para sa mga mananap nga magbuhat sa sila o maayo. May sunan, gilisod-lisod na to. Gilisod-lisod yun na to mayo. Ang atong kinabuhi, every time musupak ta sa pamaagi sa Dios. Imurang gilisod-lisod ang imong kinabuhi kung di ka mo tuo nga ang Ginoo makahatag nimo maayong kinabuhi sa imong gisuway nga kinabuhi karon. Maglisod jud ang imong kinabuhi kung di nimo hakon ang Ginoo o imong dawaton ang tinibuk-an niyang gugma alang kanimo aron di na ka mangita o bisag asa o bisag kinsa pang gugma. Kaya way gugma sa amahan, gikan sa Diyos sa amahan na makalabaw sa asa nga gugma, bisan pa sa atong pamilya.
mabana man, maasawa man, maisuon man. Maginaangusan ako, kakantensyon na akong isulti sa Ginoo sa diyang mingawon ko sa akong mga isuon, mingawon ko sa akong pamilya. Kung sa diyang masinati na ako, nga di jud kay sa ganahan ako, mas ganahan doon sila sa uban ng mga iyaan o uyuan na mapadayon silang gusto. Ngayon ako, Lord, ganahan kay ko nila, sila ganahan ako. So, salamat lang ko, Lord, ganahan man ka na ako. Ganahan man sa kunin mo, kita na dyan buha, Lord, balik na dyan ko, permi ni mo, Lord, kita na dyan buha. Kung ilan na lang kong istorya sa Ginoo kung saan ko, ulian ako. Yes, masakitan ko, pero maulian ko. O makahimo ba na ako sa pagsala? Dili na kay ngano, ang kahibos nga nasi mo kasing-kasing, kung di mo bantayan, makahimo ni mo sa pagbuhat o daotan. Naiubos ko, bausan ako sila. Bantay lang yung mga yung tabang ko, tabang ko kami, pahalan mo dyan. Daghan na kay tag, yaw-yaw sa atong huna-huna, as if kita Ginoo nga makatinuray og tabang nila. Pero namatay kapasidad sa pagtabang sa word other, correct? Pero ato nang gipanganti, ato na nang gipungan, atong gikontrol, as if kita ang dunay gahom. Dili, kung gitagaan ka sa Ginoo o gahom sa pagtabang sa uban, dili na imong gahom. Yung dumi na, dili na imo. Sa Ginoo na. Walang di kami ng bantay lang mga yung tabang din ako. Bisag piso. Check ko mahatag ninyo. Pika. Diba? Grabe kaya itong yaw-yaw sa katong kasing tinodili. Natantangan na na. Ayaw na na. Di na tamong buhat na. Di lang tamang sakitan ko, Lord. Pero, Lord, ikaw man dyan ang matinudaanon, ikaw man dyan ang ibupakyas, ikaw man dyan, Lord, ang lunsang timos na gugma. Okay? Ano na ito, swimming na doon mo, Lord, eh? Ano talaga? You know, there are times even now, there are times I just lie in my bed as if ang Ginoo na niya. Umusuksok ko sa imong ilok, Lord, eh? Imagine mo, umusuksok ko sa ilok sa Ginoo. Kaksa ko, Lord, eh? Kaksa ko, Diyos! Hagya ko, Jesus! Walang mga kantaha. Himpita ko sa imong gugma. Kikinsa pa may makahimong inguna na. Ang mga tao mo sala, magyud mo pakyas, magyud mo mapasakit, magyud mo whether you like it or not. Bisag unsa pa ka-close ni mo ang tao, manado siya kapakyasan. Sama sa dako na ko kapakyasan nga mabuhat ka kaninyo. Amen? O niya, magsiligaan na sa mata. Magsiligahay ka sa ilong. Yung pinay kita. Kay lagi ka, dipakyas ka. Dili nga igsuunan. Kaysa dihang atong iduot na sa itong kasing-kasing, ikaw lang ang mas makasala kaysa nipakyas nimo. So siya nipakyas siya lang, ako Lord, di ko ganun ko sala. Manakagin di ko ganun ko sala. Mapadayo na dyan ko niya nimo. Upahawa sa tanas in Jesus' name. Uy, pagyaw-yaw niya, uy. Ug hingin lang mismo ang yawa, mismo yung kabulay sulti. Ang imong gumawa dyan, ang ginora yun. Timo siya, lunsay siya, hapsa, 100%, 200% yung guma, di para sa tao, sakti lang siya, pakyas na gano'n siya, pero gumagay ako siya. Mura na ang anong himuon nga solusyon. But of course, di man maghimo ang paghigumay ng sakto kung walay nang inusul, amen? Manawin ang sulita. Di man na magkatiusa ang mga relasyon, magkaayaw ang relasyon kung walay paghinusul niya. Kung sakitan kay ka, sakitan pa kaay ka, namin ka nga, pasayluti ka, pero sakitan ka dyan kay ko, distan sa kuha kay mapa, alin pa ko sa akong samad. Please po ito isa, ikaw nga nangayo o paghinusul, ay igyaw-yaw din ha. No. Tanawa, yung pasaylo niya, yun siya, pala yung sasakuno ko. Saan na? Tinuray na ng paghatag pasaylo. Yun siya, diha na sa ka, pagantos lang sa diha. Tinuray din na pagpasaylo. Kay mga igsunan, please. O sa salis mga butang. Kita nga nakasala, wa tay katungod bisag gamay sa pagreklamo sa klase nga pasaylo iyang ihatag. Wa tay katungod bisag gamay sa pag-ingon. Imo ko ang gipasaylo. Makabuhat na ko anin, makakuan na ko anin, daghan kay karana. Dili, okay mo na. Kibisat sa Ginoo, okay mo na. Ug labaw sa tanan ang tao biya lisod